The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Tatak, alas 6:02 sa sayong kabuntagon. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kasama ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. And yan usab sa kahanginan, of course, din higapon sa RMN Dipolog, DXDR 981, o usab sa FM and 94.1. Sanglit na ka-online internet kining atong tulumanon sa RMN Dipolog. So, pwede usab, no? Magkita o madungog sa website sa rmndipolog.weebly.com. Nobyembre 1, Nobyembre 1, 2015. Adlaw sa mga santos. Ugma, no, Nobyembre 2, adlaw sa mga kalag. Nga atong gituhuan, nga atuan na sa laing kalibutan. Kalibutan nga gitawag nato og purgatorio. Okay. Ug mao na nga haom kaayo kining atong tema karon. By the way, murag wala pa man gyud ko mahuman atong gihisgutan sa miagi apan tungod kay kinahanglan atong ipahaom, no, atong ipahaom ang atong tulumanon karon sa kasaulugan, og tungod kay naamon po'y ga-text nato, no, naiga-text nato og ang iyang pangutana. By the way, ako sang tan-aw ning iyang unsa ning kuan. Kajut lang tanaw na to diri sa atong cellphone. Ikan sa 0917-424-5897. Good PM gahapon gi-text na to. Good PM Veritas. Ask lang ko bahin sa kalag-kalag. Asa mabasa ang kalag-kalag? Sa ngedagkutan ang mga lubong sa mga minatay. So mao na nga ato ning hisgutan karon. Ako man siyang gitextan pod nga paminaw sa atong tulumanon karon kay diri natutubagon. O unahon sa nato ang adlaw sa mga santos, kay duha man ni kakasaulugan. Nobyembre 1, adlaw sa mga santos, All Saints Day, ug adlaw sa mga kalag, Nobyembre 2. So nahon ng adlaw sa mga santos. Okay, maghimo ta og objection. Hinoon na hibaw-an ni nako gikan sa ubang tinuan apan sa karon wa man koy gidalang kopya din higyod, verbatim litra por litra yung pagkahanay base lang sa ato yung nadumduman, no, sa maong objection.
Kay kinilagyan tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko nagsentro man sa mga pangutanag tubag. Kung muingon kay itag pangutana, apila ng objeksyon. Kay kinahanglan man og tubag. O nga atong tubag mo na atong gitawag usab og kahayag. Kaya nga naman, kung wala go'y tubag sa mga atake sa tinuhuang Katoliko, buot ipasubot nga anaa sa kangit-ngit ang mga matuuhon mahitungod sa pagtulon ang Katoliko. Kay dili man yun sila madasig sama nako niadto sa dihang na-influensya pa ko sa mga interpretasyon sa mga dili Katoliko o nabugnaw ko og hapit man yun ako biyay ang Katoliko niadto. Itong mga karaang listeners kay balo na ana, no? Sumaw na nga ana akus kang hitngid atos tinho ang Katoliko apan sa dihang nahiyagan na meaning na tin-awa na natubag na ang mga gihuna-huna nga ingog sayop dili man diay. Mao na nga ang maong tubag giisip nato nga usapod kadagways kakayag. O kamong nagpaminaw karon nga susama sa akong nasinati ni adto. Haom ni ninyo, no? Hibalo ko nga ang uban ninyo nibiya nas Katoliko o ang uban pod paingon pagyud nga mubiya, no? So pamasin nga kining atong tulumanon kung maminaw lang mo basig mapugnan, no? Basig mapugnan ang atong pagpakighiwalay o pagpakigdivorce sa tinuhuang Katoliko nga mao ang Mother Church, inahan nga simbahan. Matod pa, no? Ako naman itong gibasa. So, naon sa nato yung adlaw sa mga santos. Matod pa sa dumduman na itong objection. Veritas. Asa man mabasa sa Biblia, marag atong iparehas-parehas ang pattern atong sa text message. No? Although, kalag-kalag itong nagsentro. Pero mahimong gawion na to ang pattern, no? Ang kanabang style o ang paghanay o maong pangutana nga giingon man diri nga asa mabasa ang kalag-kalag, pwede na to ingnon po diri usbon lang ning kalag-kalag og adlaw sa mga santos, no? Asa mabasa ang adlaw sa mga santos o pagsaulog sa adlaw sa mga santos. Then apila po na dihang atong tradisyon, no? Nga dagko tag kandila sa simbahan o sa kalag-kalag Nobyembre 2 dito sa Minterio. Pahinungod sa atong mga minahal sa kinabuhi nga aning panaw na sa laing kalibutan nga mahimong tawag na to na og linisanan, purgatorio. Gani ka gabi dito man tas plaza ni apil ta sa atong dialogue sa pagtuo diha matag Sabado. Og gahapon day ako lang po niisgutan gamay kay og naminaw tong hingtungdan ani. Pag-abot na ko sa plaza kagahapon, medyo nagbalita na to og dili maayong balita, no? Kay namay dili maayong nahitabo nga nahulog na og sinumbagay. Mauna nga na nasubo ta og murag nabalaka ta nga basig maundang ng atong dialogue diha og atong hugaw-hugawan atong dialogue og ingon ana nga mga senaryo ba. Hinoon naamong gud po'y nag-ingon nga nakainom ko nutong usa. Sa tupa nawala sa maayong pangwinta siguro. So dili mayo na kay basig maundang lang na atong dialogo diha gumikan lang sa pipilan o ninyo nga dili muduyog sa atong espiritu diha nga gitamdan ang panagrespeto lang, no? Og dili na to ipugos ang atong baruganan og magpaminaway lang ta, no? Murag madalahig ang ubanon niya. Basig paundangon na ta diha. Kuwaon ang atong pagtugot diha. Dili na hinoon mao lagi, no? Dili na to undangon ang usa ka maayong buhat gumikan lang sa pipilang wala tubay sa mayong espiritu o diwa sa dialogo, no? Pero sa lagunas pagkapulis at ulaning pahinumdom sa mga naminaw kay basig
undangon na atong dialogo diha, gumikan lang atong hitabo, no? Mao lang ni atong logic. Undangon ba nato ang institusyon sa pagkapulis, gumikan lang kay dunay mga pulis nga badlungon? So kung dili nato undangon, ang tubag dili nato undangon ang institusyon sa pagkapulis, gumikan lang sa pipila ka mga pulis nga badlungon, ingon ana usab, dili nato undangan ang atong dialogo sa pagtuo, gumikan lang sa pipila nga wala subay sa husto nga diwa o espiritu sa dialogo. Daghan man kong nakita ng mga dialogo nga maingon manggaling nako nga professional yung kaayo, no? Ang mga nagdialogo kay bisan man naglahi og pagtuo, opposing views, apan ana gyud ang pagtahuray, mao na nga wa gyud away. wa gyud sukmagay, no? So ako lang ihangyo, no? May luoy lang pud mo, basig ang uban pud tuyoon lang yung naglawgawon na atong dialogo diha para maundang, no? So maulaw pud tas Ginoo na, no? O mahadlok pud ana, no? Kay ang dialogo ra ba nabasa nako sa PCP2 nga libro, no? Libro sa mga obispo katong nilang desisyon sa katong ilang meeting o council atong 1991, kung wa ko malimot na amang ko'y libro ana. PCP2, Second Plenary Council of the Philippines, na ako'y nadumduman nga nabasa dito nga giingon nga kana kunong dialogo usan na siya kakahimanan, usan na ka instrumento kuno sa pagkabot sa panaghiusa, o kana bang pagkabot ba sa kanang kung pananglit doon natin mga pagkasinabtanay. Ang dialogo, ang pag-istoryahanay, labot na sa atong mga diferensya, usan na siya ka-instrumento nga anaay posibilidad nga mabalik ang atong panaghiusa. Kaya kung pasagdan lang kuno ng wala ta magkasinabot, di lang yun ta magkasinabot hangtod sa hangtod. Pero ang uban pod mahadlok lagi magig-istoryahanay sa uban nga mga tinuhuan, labi na kay opposing views, mahadlok og mag-away. Na karon papilion lang taan ng duha. Undangan na to ang dialogo kay mahadlok tag maglibati, mag-initay diya sa atong mga abisag asa ta magdebate o magdialogo, mahadlok ta mag-away. Papilion ta dayon dili na to wala tay chance nga mabalik ang atong panaghiusa sa pagtuo. Kay dili naman ta magdialogo. Di naman ta mag-istoryahanay sa atong mga diferensya. Pasagdan naman lang mauna imo, maupon ni ako. Urag, di ba ang gusto sa Ginoo mag-usa man gyud ta, no? Ingon man sa atong Ginoo, amahan mausaon ta sila, maingon nga ikaw og ako usa. So gumikan kay mahadlok ta magdebate, mahadlok ta magdialogo, kay basig mag-away ta, then di na lang gyud ta maghimo ana. So, sa ato pa, okay ra dahi ta anang padayon nga panagbahin-bahin. O, kung adto ta mo pili sa, sige lang magdebate ta. No? Di na magtanom lang po ta og prinsipyo sa maayong panagdebate o diskusyon. Kalma, respetuhanay, di masiguro ta mag-away. Di lang ta mahadlok, no? Di lang ta mahadlok dayon atong ihangyo sa Ginoo, iampo sa Ginoo nga unta malamdagan ang matag usa. Kung malamdagan gud ang matag usa gud, di man yun mahitabo ng sinumbagay, di man mahitabo ng sukmagay, mag-away, no? Kay daghan man kong nakita nga mga diskusyon nga di man mag-away. Na may respetuhanay. No, gatong among diskusyon gali informal noon sa akong higalang Adventist kagabi wa man miga sinumbagay. Maayo man ang among diskusyon, no? Gani basig na minaw po gani to siya ron, no? Di lang nako hinganlan. So mao na, no, ang tamdan nato ang kabugnaw sa una. Ug atong tudluan ng mga taong manan-aw diha, no? Nga kanagong ilang makita nato, posibleng mo po na ilang sundugon. So kung dili maayo ang atong dialogo, mao po na ilang makita. Labinag na yung mga bata po makakita
awaton po datong estilo nga dili maayo. So dili na lang gyud sila makat-on unsay husto nga diskusyon. So mao na nga atong ihangyo sa atong mga igsuon, og kung pananglit na hitabo to kay doon na gyud magtuyo og lawgaw diha, ako mong hangyoon, I beg you, kung mahimo pa, muluhod ko sa inyong atubangan, ayaw ninyo na himo kay gusto ninyo maundang ang usa ka maayo nga buhat. Maayo man yun ang nga buhat, kay ang dialogo god usa ka pagtinguha nga unta mabalik ang atong panaghiusa. Nya maundang lang na, gumikan lang anang dili maayo na to nga inana. Ito lang tiyon. Maulaw ta og mahadlok tas Ginoo na, no? Okay. Ang dialogo bisan diha sa Biblia, si San Pablo gani kapila naka-enkwentro og debate, no? Diha sa buhat 16:4, buhat 16:1-2 ba na? 17:1-2. O 17:1-2 og buhat 16:4. Si Saint Paul nakigdebate, di man ta gusto untaan ang debate, pero wa man gud tay laing choice. Kailangan lang dili nato panalipdan pod ang kamatuoran. Nga ang kamatuoran gilubog man pod ni taning ang ato yung enemy, no? So mao na mga nataas man to stilan, I'm sorry, pero importante pod, no? Anyway, kining atong tema nagbalik-balik naman ato naman ning naisgutan, pero naay mga bag-o na kong reflection nga posible nga karon lang ninyo madungog, no? Okay. So adlaw sa mga santos, matod pa sa objection, asa man sa Biblia Veritas kanang pagsaulog og adlaw sa mga santos. Well, mangayo kog pasaylo daan nga wala na ko ma-iskan, wala na ko maandam ang akong guide bahin gyud ana, no? Pero akong gipangayo sa Ginoo nga bisag di nako madumduman tong guide, ang ako lang reflection akong mahatag ninyo sa atong tulumanon karon. Ang pangutana nagingon, asa mabasa sa Biblia nga sa ulogon ang adlaw sa mga santos? Diyas pinadayag, nalimot ko bersikulo, nga dunay kamatayon diha sa usa ka buutang tao, ingnon dalang balaan, nga ilang gikalipay. Ilang gikalipay og nagsaulog sila gani sa tema nato sa piyesta ato maning naisgutan, no? Nga nagdungaw gyud kog giya ato, no? Kung wa ko malimot, basig makit-an to, no? Naabot to pinadayag, naas pinadayag, no? Pinadayag pananglit, no? Kuha na to nigbase, isip kanang example. Gipadayag 11:10 giingon, malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulogo nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa. Mao man ni usa sa gigamit atong sitas nga dili daotan ang pagsaulog og piyesta. Nang piyesta alang sa mga santos. So ikaw lipay din nato na kay nadkadumdum pug ko sa giingon ni Pablo nga kana kunong kamatayon sa usa ka Kristiyano dag-anan o finishing line. Buni pasabot ang tinuod nga Kristohanon dili siya mahadlok o dili siya masubo sa adlaw siyang kamatayon. Ngano man kay giisip man na nga finishing line. O ano may yung tag finishing line o kanang utlanan term na o kanang pagtapos sa atong gidaganan. Ngano man kay ang atong kinabuhi god karon dinis kalibutan gitawag man gani ni diha sa katekism og militant struggle. Nganong mag-struggle ta, limbasog pa ta diri sa kalibutan. Ngano kay ang yawa sige panintal na to. Mao na nga limbasog gyud taon ta kung saon na to pag bakig-away ang demonyo, bugno anang iyang mga tentasyon kay di ra ba gyud ta ka sukol niya, malupig ra ba gyud ta, makahimo ra ba gyud tag sala. Di ba? Sugsigig bugno. Nya diha kuno sa adlaw sa kamatayon diha ta makapahulay anang bugno So mao na nga dili nato ikahadlok natong mga Kristohanon sa atong adlaw sa kamatayon.
Ug mao na nga sa ulogon. Kay dako nato ng pasalamat sa Ginoo nga nakaabot ta sa atong finishing line. Di ba? Pero kung dili maayo ang atong pagkakristohanon, ang atong pagkatao, mahadlok gyud ta mamatay. Kay ang kamatayon nato nagpasabot man nga wa na tay chance. Kay ang atong chance naa ra man diri sa kalibutan. May lag mapurgatorio ka kay mga amo ni atong maisgutan po ron. Kay iyagi ka, linisan ka diha og mapunta ra magyapon ka sa langit. Pero kung disgrasya gyud maigo gyud ka anang nasa 1 Juan 5:16-17 nga kung ang imong sala bugat o kanang gitawag na tug mortal nga dili na matabang og ampo. Na wa na magyud ka na impierno na magyud ka. Pero naamong goy sala nga ikaampo. Basahan ko ninyo 1 Juan 5:16-17 bot pasabot. Dili ka mapuntas impierno kung maulan na imong sala ikaampo pa. Kaya lang parehason tanan impierno nga dili man parehas gibug-aton sala, no? Nawala ng hustisya na. Og matud pa sa teologong Katoliko gihulagway dia sa 1 Corinto 3:15. O 15 nga ang kaluwasan nakab-utuod na nadagatan pero giagi og pag-purify gipasabot diha ang terminong gigamit diha sama ra nga nagkaikyas kalayo. O mo ni sa daghang mga apologies nga Katolikong gigamit yun ning sitasa diha gipasabot ng gitawag nato og purgatorio. Usa ka lugar o kung di man na lugar estado niya kalayo ba na o dili basta linisanan o hapitanan na askag limpyuhan sa ayha mo entrada mo sulod sa langit kay sa langit stricto wala gyud bisang gamayng mansa pasudlon dito. Parehas ta nagmusulod tas tung balay kinahanglan sa gyud ta mo taktak sa abog buling sa atong sapatos tsinelas ayha ta mosulod sa tung balay kay mahugaw niya atong balay sulod. Ingon ana ang langit stricto. Siguro sa atong balay sugot ra ta nga bisag di ta ka panaktak og kanang abog o buling sa atong sapatos tsinelas okay ra ta mabuling pero sa langit dili wala walay pasudlon dito nga bisan dunay gamayng mansa nanas pinariya gani walang pun ako lagi andama akong gayda ni kay nagsalig man ta nga mo tultul ra pud ang espiritu nato o dali na mangguta kay kagabi ni apil Potas Plaza then katong atong dialogo ako magputong gi-video tong atong dialogo sa Plaza gabi o akong gi-upload pod sa internet mao na nga kung mo internet tanawa po niya ninyo no gani no mo na nag-upload kay gani na ahya ko naabot na ni paingon diri sa istasyon mo ipagkahuman pug upload ako magaling na share no kadtong ibalos akong Facebook tanawa diha sa akong Facebook sa akong timeline na diha ang dialogo namo gabi no uban sa atong higalang Adventist no evangelist. So mao na dili noon ang tibuok kay kung tibuok maglisod tag upload edit og basin pod ingon pa nila ayaw kayo tas abiritas ng imong video kay basig pulan na sila tanaw di sila mo tanaw kay madugay. Pero gani taas na manggaling to kulang gyud tong giputol gikat og atong gi paklaro lang dito ang side gyud sa atong paliwanag gyud sa simbahan Katoliko although gi plaster pod ang objection no dayon ang katong explanation nato although dili gyud to ingon detalles nga tanan kay wa mo putagatan og guide ato taman ra man stong madumduman so mao na nga nindot kay usa na to ka eye opener alang sa mga nagdudaan ng atong pagtulon-an sa purgatorio. So mao na no adlaw sa mga santos. So kanang tuig-tuig na to og pagsaulog og piyesta alang sa usa ka santos mo na pag individual tinagsa gitagsa-tagsa na to ang gituhuan natong santos nya kay naapos Biblia god pasidunggan na sila no inalang ko mo review pa kay atong mga teksto kay mo samot jud ko ka dugay di na ko maisgutan ng uban
Kamo na lang siguro kung nagbasa mo Biblia, hinumdumi po ng mga tekstos Biblia nga angay pasidunggan ng mga maayog panigingnan, balaan. Ang usa sa logic na to ana, kung kitang mga Pilipino nagpasidungog ta ni Dr. Jose Rizal isip bayani sa atong nasod, giunsa man nato pagpasidungog si Rizal na agitay gigahin nga adlaw alang niya sa atong pagpasidungog o sa atong pag-celebrate, no? Sa iyang adlaw ng Rizal Day na to, di ba? Kung atong gipasidunggan si Rizal nga bayani si Rizal sa atong gamayng nasod nga Pilipinas, unsa pa kaha ang mga santos nga ang ilang kabayani Catholic o pang tibuok kalibutan yun o universal. Mao man na ang kanunay yun akong sana mayingon ko nga pag-iisipan natin yan. Pag-iisipan o hunaon na nato og ayo, no? Parang tingali, no? Mayingon na kog tingali nga basig mahigog mara nato ang Katoliko, kung makasabot na ta, no? Atong tun-an pag-ayo ang Katoliko, dili lang ta magsalig anang mga pulong sa mga kaaway, kadtong mga gikans, mga ba-ba, mga adunay gyud kaligut-gut sa tinuo ang Katoliko. Usahay po dili po ta kabasol. Kay nahinumdum ko das katekism. Nas katekism, di gyud ako malimtan kay dili gyud po ta ka completely kundina o kana bang ipakasala gyud nato sa tanan nga mga ningbiya, no? Kay naay statement diha, importante kay ni naay statement niya sa katekism, nalimot lang ko kung sa tunga part nga giingon diha, our infidelity to truth creates divisions, no? Kung sabi ni siya pa na atong pagsabot ana, ang ato kunong pagkadili maunungon sa kamatuuran makapabahin-bahin sa katawhan. Ano malandong gyud ko ana, but pasabot nga kitang mga Katoliko o mga pare ba nato o bispo ba nato, bisan pagali atong Santo Papa, kung pipila kanila ang dili maunungon sa kamatuuran, posibleng monay usa sinungdan nga mabahin-bahin ang mga karnero sa Ginoo, ang katawhan. Namulandong ko na tinuod man gyud pananglit, no? Ang usa ka pari o usa ka obispo dili magtinarong sa iyang katungdanan isip magbalantay. Unsa may posibleng mahitabo? Ang posibleng mahitabo nga kadtong mga sakop o mga karnero nga dili pa hamtong ang ilang pagtuo, no? Bata pa, no? Katong dali ra mabikil ba, no? Na ay mga karnero o mga magtutuo nga magkakita galig dili maayo sa ilang mga leader, mabugnaw dayon. Og inig kabugnaw, di na dayon ganahan mo simba. So sama ra nga gipatay nato ang pagtuo sa maong tao, sa maong Kristiyano, sa maong parokyano. Kay di naman tumadasig sa pagsimba. Kaya ang iyang pagtuo bata pa lagi, gamay lang kuan mo iyak dayon, oh. Ina naman ng bata mo gamay kuan iyak dayon. Oh. Inana po ng mga Katoliko nga dili pa hamtong ang ilang pagtuo, kita galig pare nga dili maayo, sibat dayon. Di ba? So mo nang gaingong ko, usapod ana katong naapay kahigayunan sa pagtuon og ayos pagtuo, then diapod sa pagtudlo og dili pod itudlo ang angay itudlo nya magutomon ang mga sakop sa angay nilang makaon unta nga mga pagtulunan, labi na og pangutan-on sila sa mga dili Katoliko, unsa man ang larawan, unsa man ang purgatorio, unsa man ang daghang pangutana nya di sila katubag, usapon na nga makapabahin-bahin sa mga Katoliko, mangbiya kay wa may katinawan nga nahatag ang pari ba, no? Dili pud tanan kinapay mga pari nga mantigo gyud pod. Inato lahapon tanan, no? Kay ang nakasipyat po nato sa lahapon tanang mga pari na dili tanang mga pari nga nagpadayon lang sa ilang mga lapsis na apoy matinud-anon yun. So ingon ana, o gawas aning atong gisgutan karon nga mga pagtulunan nga wala masabti, usana siya ako lang po nang gikuan kay basig na po'y pari nga naminaw nga pahinumdum po nila nga usa po na sa hinungdan dili lang gyud pod completely 100% atong ipasangil o ipakasa sa mga nangbiya
o sa mga dili Katoliko kining atong panagbahin-bahin dili lang bisan sa atong kaugalingon mismo sa sulod mismo sa simbahan na ay mga pagkukulang, no, bisan ako na ako'y pagkukulang sa akong tinuhoang Katoliko, na apod gani ko'y pagkukulang mismo sa akong pamilya, no. So ang kuno na to na walay perpekto na to. Hinaot unta nga kanang mo uminto ta nga mulambo gyud ang atong pagtuo, para nga unta mabalik ang atong panaghiusa. Mao na nga tarungon yun nato tong pagtuo para nga dako kayong tsansa nga mamaayo yun nato ang atong simbahan. So hinaon katong mga hamtong gis pagtuo dili man gyud nila ibase ang ilang pagtuo sa ilang pari o sa ilang leader. Kay kanang mga hamtong sa pagtuo ang ilang tan-awon diha inigsimba nila si Kristo man. Kay si Kristo man gyud diha sa misa na to, di ba, dili man ang pari mo sentro, kay kanang pari alter Christus naman na, di ba? Kay kanang gibuhat sa pari sugo na sa Ginoo, katong niingon ng Ginoo, buhatan ninyo kini alang sa paghandom nako, dili nakabubuton sa pari nang iyang gibuhat diha sa misa. Kanang pari lang nakita nato pari, no, laig nawong dili si Kristo. Pero alter Kristus but pusabot sama rang si Kristong nagkuan diha, naghimo ana pagtipik-tipik sa tinapay. Mao na, no, kung panan-aw to pari ang iya rag yung pagkatao mahimong mapandol gyud ta diha. Kay kanang pari mismo manubag man po na sa iyang pagkapari. Moatubang mangyapon na sa hukmanan ni Kristo, dili man naingon nga kung mapari ka mura na pud kas Kristo. Dili na den pagkakita nimo si imong pare imo jong parehaso ni Kristo nya, kay dili man gyud na si Kristo nang pare mingon ning kag dili ko ani di na ko mosimba. na unsaon pagkatuman dayon atong giingon diha ni Kristo, buhatan nyo kini alang sa paghandom kanako, andi na ta mo apil og paghandom agi lang sa pare. Di ba? O inani alang pagunahon na kanang pare diha og di man gay kaganahan buluyagon manggaling na. Ing na lang ikaw na Ginoo bahala niya. Mahimo iampo pagali samat sa gibuhat sa Ginoo ngadto ni Pedro. Kay di ba nana sa Lucas ba na 22 nakalimot ko sa titong sitasa nga katong giampo ni Kristus Pedro. Kay nasayod man gyud si Kristo nga moagi gyud kapandol si Pedro. Gani iya pamanggali gitugyanan sa mga yaw is gingharian sa langit, simbolo sa iyang pagka-visible head o executive minister o pope, no? So iya pamanggali gitugyanan mao na ingon siya nga ingong giingnan siya nga nagampo ako alang nimo Simon aron dili gyud mahugno completely imong pagtuo kung mabalik na kanako lig-on na usab imong mga igsoon. So bisan si Kristo sayod nga maagi kapandol si Pedro. Unsa man tong pagkapandol ni Pedro, kadtong iyang gilimod si Kristo kay nahadlok siya, kay katong pagkamatay ni Kristo god wa naman din to ang mga tinun-an nga bugnaw man ang katunga pa siyang mabanhaw. Then isig ko anay naman din panagan panglagyo din og makit-an sila, kauban man mo ato. Umingon dili wa ko kailana munguan din mahitabo manggali po na nato. Hinang mahadlok ta sa di na ta kabalo musultis tinuod. Hinang mahadlok na ta di na ta kabalo musultis tinuod. Di ba? Kumon mo na nato mga tao, no? Bisag Kristiyano lagi ta na kaambit tas batasan sa Ginoo pero sahay manalaw man ta. Manalaw ta oy. Sayo nang ka labi tiunan kas bukas pusil sa kuan hulgaon imong pagtuon sa man. Di bala okay o kuan imong kinabuhi unsa man. Imong pagtuo o kining kuan tama sa bala. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw asa na ba ta ato, no? Santos. So kanang tuig-tuig na tong piyesta alang sa mga santos tinagsa na. Pero ang tibuok ana tanan yung mga santos kining adlaw karon. Dayon atong hinumduman para madasig ta nga kining atong pagsaulog sa adlaw sa mga santos dili man ni kay tradisyon lang nga atong buhaton
tagtuig-tuig unya walay mensahe nga ato gyung tinguhaon. Ang mensahe gud aning atong pagsaulog adlaw sa mga santos nga unta sa atong pagsaulog niini ang grasya mulihok diri sa atong pagkakristohanon nga unta maawat pud nato ang example sa mga santos nga gipakita. Okay, ato gong gisaulog but pasabot kuan ta kanang atong gitreasure, no, gipaka bulawan nato ang kinabuhi sa mga santos. Mo bitong atong gisaulog. But pasabot nga andam ta o atong gitunguha ang pagsunod sa ilang mga lakang, no? Basing dunay mo mangutana ron nga mukuan daghan pa dayong huna-hunaon atong biritas, di ba si Kristo ra kay mga Kristiyano ta Kristo ra gyud. Tinuod man na nga Kristo ra gyud, pero pagbuot man po na ni Kristo nga kung mo-focus ta niya, i-apil po nato ning iyang mga higala, ini mga santos. Gani wa man siya magbinungtong sa iyang tahas isip sulugoon sa Dios. Kay naa diha sa Juan 20 19-23 wala maghinakog si Kristo sa iyang buhat sa pagpangluwas o kanang pagpataliwala. Di ba ako naman yung nisgutan ninyo? Basahan, no, ug usab, no, ang Juan 20:19-23 uban na sa mga mata nga Katoliko. Kay kung ang mata nga protestantismo matong gamiton basilo ako, no, kung mata sa protestantismo atong gamiton mahimong dili kita ka kitaan ning kamatuoran na, no. Mata sa Katolisismo may gamita kung mubasa taan ng Juan 20:19-23. Giingon diha, no, niing Kristo sa mga pulong diha. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Di ba tin-aw na nga gipaambit ni Kristo ang iyang buhat sa pagpataliwala? Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kitsa maning kaninyo mga tinun-an, nga himo maning mga santos. So, unsa man ang pinadala sa Amahan? Manggilabot, magsasangyaw, propeta, sa panang mga hiyas diya nga manudlo gyud sa mga pagtulun-an sa Dios, pagtulun ang langit nun. Pagbuhat man sa pagpataliwala og mo man gibuhat sa mga apostol. So, ingon ana nga but pasabot nga kung himuon natong sentro sa atong pagtuos Kristo, but dili na but pasabot nga dili maapiling mga iyang mga higala, kining iyang pangsugoon pod. Mga santos. Pagtulon ang Katoliko ni. So, naa manggalin na pamulong manggalin na ni Pablo. Nga dili na kontradiksyon kung himuon po natong example ng mga santos, no? Nga diri sa 1 Corinto 11 versikulo 1, no? 1 Corinto 11 versikulo wala naman ko. 1 Corinto 11 versikulo 1 ba to? Diara, 1 Corinto kapitulo 11 versikulo 1. Nagingon si Pablo, busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Very clear, no? Tinaw kayo. Himuap ko ninyong panig-ingnan sa lain ng bersyon sa pagkahanay, no? Himuap ko ninyong panig-ingnan sa mga gihimo na kong panig-ingnan ng atong Ginoo, Ginoong Hesukristo. So wala masayop ang Katoliko kung kini mga santos gihimo pong panig-ingnan. Di ba? Kay actually kung himuon atong panig-ingnan ang mga santos, si Kristo man ang labang na himong panig-ingnan anak ano man, kay kanang giawat to nga santos, ang giawat ana si Kristo man. Dili man kanang santusa may original anang iyang pagkasantos, si Kristo may original ana, niawat lang siya, din ato po siyang giawat, di mura ra po giawat nato si Kristo mismo. Kay kanang iyang gibuhat dili man na iyang example, gikan man sa Ginoo. Pagtulon ang Katoliko. So, mao na nga kanang 1 Timoteo 2:5 nga usaray tigpataliwala si Kristo ra tinod na, pero di ta kabuot ni Kristo ipaambit na niya kanang iyang pagka-tigpataliwala sa mga butang nga pwede ra pod maambit sa uban. Sama anang pagka magsasangyaw, buhat man as pagka-tigpataliwala. Dahil kana pong pagka makaampo, nga pwede makaampo sila nga para sa atong kapakanan. Nga dumduman ako tong
argumento nga akong gigamit nga usa sa nahimong instrumento nga nibalik tong usa ka pamilya nga na born again gikan sa Katoliko, then nibalik na sa Katoliko. Nakadumdum ko sa Victoria Country Homes, pasig naminaw tong pamilya karon. Para buko ka bisita og balik dito, dugay na kayo to. Ang argumentong gigamit nako nga dili daotan ng intercessory power sa mga santos. Lagi ngunto katong pamilya nga nag-Bible study mi nga na born again. Hisgutan na mo ng meritos mga santos. Yagi example nako di lagi gyud gali ka ng santos, kana gyung practical gyud akong gi-example. Ningon man gutong kuan, di lang nako isgutan nangan babae. Ingon siya, Brad. Tanawa, Brad. Unsa ka epektibo nga modritso ta og ampo sa Ginoo nga wala nay tawag-tawag pagsantos. Si Kristo ra gyud akong gisangpit. Ang akong anak gihilantan. Init kaayo. Init kaayo. Nagampo ko sa Ginoo nga unta mahuwasan sa hilanat ang akong anak. Mahuwasan sila na takong anak. Ditso kus Ginoo, wala ko musangpit anang inyong San Vicente, San Antonio, Padua. Ditso ragid kus Ginoo. Tanawa, Brad, wa maamtig dugay, paningot akong anak, gihuwasan sila nat. Di tubag dahin ko, praise the Lord, sister. Tingala siya, nag-praise the Lord ko. Anong nag-praise the Lord man ka? Na siguro siyang unahuna, anong nag-praise the Lord ko nga katong iyang istorya nako, argumento man to niya in against akong pagtuong Katoliko nga pwede pud makatabang ang mga santos. Iingon siya nga, tanawa, diretso ko sa Ginoo, epektibo kayo. Wa na ko mohapit og santos-santos pa diya. Diretso ko sa Ginoo, ampo. Huwasan lagi akong anak. Dili gyud ingon totally nga inani pag-istorya. Ako lang ning emphasis uban, no? Emphasis added sa kuan pa. Pero imo ni ang istorya gyud, ang tinor. Nag-praise the Lord ko. Akong gi-explain sa iya nganong nag-praise the Lord ko. Nag-praise the Lord ko, sister, ngano man. Kay kanang imong gibuhat para sa imong anak, mipataliwala ka. Ano man. Kay kanang imong gipangayo sa Ginoo, dili na para nimo, para na sa imong anak. Di ba, sister? Namalandong siya to kung istorya. Usa to sa argumento nga gipadayag sa Ginoo nato nga dito siya na hinahinay kasabot anang intercession of saints. Nga bisag si Kristo ang bugtong tigpataliwala nasa 1 Timoteo 2:5, wala gahinakog si Kristo anang pagkabugtong tigpataliwala niya. Gipaambit niya sa nagkadaiyang paagi. Bisan ako karon diring nag-share ninyo. No? Mahimong mubalik mo tinuod nga inahang simbahan, gumikan na ining atong tulmanon. Na naman gali po ko yung mga testimonyo, self-serving ni, pero kalimtan na lang ng self-serving, ang mensahe na lang. Daghan di na lang nako dito kuan na yung mga mag-message na ako sa Facebook. Salamat ko muna usas nakapadasig nako. Nga daghan ra gyud pod nga nahimong instrumento ni atong tulmanon, no? Dili lang diri sa Dipolog. Tuapos gawas mga OFW mag-message nako. Salamatan nato ang Ginoo nga nakatampo ra pod nila ning atong tulmanon, no? Malipay man kuno sila god, mas daghan kong kanang followers atong tulmanon mga OFW. Naglibog ko ba anong mas daghan man tong OFW nga mo feedback nako kaysa mga diri ras Dipolog nga naminaw. Malandong ko ana, naano tayo nag-share nako, naingon siya nga dirigos kuan veritas sa layo gawas atong nasod. Mahinangop mong gud mi anang Bisaya. Kay wa may mga Bisaya dire. Ya kanay imong programa Bisaya man mo nang kita media sa YouTube ugon sa diha amo gyud nang i-download paminahon. Na di og maminaw nagalitoy usa. No, kung ako anak pwede ra siguro nganlan si Engineer Paluka ba to. Nga sa una ko no dito, dugay naman siya dito sa gawas. Yang ipang-download na atong tulmanon nga sa yan nang paminahon kay tag-asman tag sa kaoras gud. Yan nang paminahon itunong niya paingon na siya matulog, no? Gani usahay di na siya katiwas og paminaw kay makatulog na siya. So mao na nga salamat as Ginoo nga nagkatampo ra pud ni atong tulmanon, no? Og sa akong nahibaw-an lig-on na yung kaayo ang pagtuo, no? sa Katoliko.
So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, asa na bata ato? Daghan kay itang mga bulak-bulak, no? Anyway, di man po dautan ng bulak-bulak, no? Kay gani karon kinahanglan man na nato kay no, di busy gali na atong bulakan ron kay usa man na sa expression po sa atong gugma kanang bulak. So muna nga usahay gog seryoso ra ta sa atong topic, dili na ta magbulak-bulak. Basig makaingon mo nga kulang man na imong gugma beritas. Wala may mga palamuti, wala may mga ekspresyon. Okay. Bitaw, mao na, no? Ayaw po ninyo isipa nga magbulak-bulak ka diri nga nawa na gyud sa atong tema, no? Apil lang bulak-bulak. Kay bisan asa ta, no, atong mga programa makapaanindot man gyud ang bulak. Di ba? Makapaanindot gyud ang bulak, no? Bisan diya sa atong mga stage, so atong mga program, mupalit man kita mo gasto pa mga itag bulag para i-decorate, no, para pag unsa na para nindot pod ang atong mga stage o unsa pa na diha atong mga celebration. So anyway, og di nato ni matibawas ron kay 10 minutos naman lang kapin. At ang ilang po ninyo sunod dayon Domingo. So mao na nga kining adlaw sa mga santos kuani kanang implicitly kinahanglang buhaton nato ni. Pero og ang argumento maingon nga naa ba nas Biblia bilitas nga kinahanglan gyud ang buhaton ng pagsaulog adlaw sa mga santos. Well, ako ang akong pagka-apologist ko dili ko matawag og scholastic o kana bang historical kay ako kulang pa kog nabasa, no. Salamat manggaling ko ni katong sa atong mga teacher. Nga gitagaan kog libro, di lang na ako hinganlan, no? Okay, authorization. Salamat kay sir, no? One time diri day ako lang isulti ninyo, di lang ko magisgot og ngalan. Pag humana to stong tulumanon diri, nay ni tagbo nako ga motor gadala og libro nga dako. Kay bolong mo unsa ako lang hinganlan. Bible commentary ni Saint Jerome. Yang gihatag na to. Gihatag ha? Dako kay baga nga Bible commentary ni Saint Jerome. So munang na ako'y kopya na ron sa Bible commentary ni Saint Jerome kay siguro pagbuot ra pud sa kahitasan nga madugangan atong mga armas, no, isip apologist, no. Maayo jud kay Ginoo, no. Usa ka maestro naghatag na to og kuan dako kay libro nga ni Saint Jerome na gihawiran ako sa balay karon. Nya gani ga wa pa ko kabasag og detalye kay daghan pang pugula ang gibasa, pugnit-pugnit lang, no. So mao na, salamat kay sir, no, kung naminaw ka karon. So mao na ang kining atong mga dalanan ning testimony pod, no. So karon basig moingon ang uban nga asa man gyud na litra por litra veritas nga kinahanglan sa ulugon jud ang adlaw sa mga santos o bisan kanang adlaw sa mga kalag nga inyong gituhuan nga tuwa sa linisanan o kanang gitawag ninyo purgatorio. Well, mahimong litra por litra dili nato na mabasa. Pero common sense lang. Tanan ba nga kinahanglang buhaton nato basahan gyud Biblia litra por litra? Mao ni, no? Logic ba? Tanan bagyong buhaton nato karon panahong Kristiyano, kinahanglan bagyod ato gyung kuhaag bersikulo sa Biblia, but pasabot kinahanglan bagyod naa bagyos Biblia litra por litra mabasa? Tanang buhaton nato mga Kristiyano, mangutana po ko, tanan bang tinuhuan ron na kining mga nag-atakis Katoliko? Tanan bang mga tinuhuan ron tanan nilang gibuhat na as Biblia? Mangutana ta. Pananglit sampol, sige na nako ning gi-example. Ang atong mga igsoong Iglesia ni Kristo, tanang bang gibuhat nila na as Biblia? Ako, daghan man yung ikasulti, daghan man yung wala as Biblia. Sampol, kanang celebration nila every July 27, wala man as Biblia. Ano man, kay kanang July 27 nga kasaulugan nilang anniversary, nahitabo na tungod kay dito nagsugod na ilang tinuhuan. Nya, panahon sa mga apostol, wala pa nang naang kasaulugan na. So, wala'y kasaulugan nga anniversary every July 27 ang mga apostol. So, usa na, sa gibuhat sa mga Iglesia ni Kristo nga wala sa Biblia. Lain pa. Ang Iglesia ni Kristo sa Biblia naabay pasugo magasin.
Wala pa'y printing press sa una, nahon nila. Pero wala na ito nagisaway, di magkikita mga Katoliko, daghan po tang libro. Daghan man tang mga napatay katikism, napatay dogmatic theology for the laity. Oo. Wata magsaway ana, pero kita, sawayon tanilag daghan kitang libro. Di ba? Sawayon tanilag daghan mapakunoy katikism. So, murawag usay malandong ko ba? Kung Katoliko gali mo ilang pangutanon, pangitaag ebidensya, kinahanglan yun na as Biblia. O asa man na as Biblia Veritas, kanang kalag-kalag, atlaw sa mga santos, kanang Christmas, nga kinahanglan sa ulogon yun, wala lagi na sa Biblia. Pero ang pangutana, nisupak bang ginawa na? Kaya ako, lain man ko, bako mang balihon pod, asa mabasa sa Biblia nga supak ang Ginoo nga magsaulog og Christmas. Asa mabasa sa Biblia nga supak ang magsaulog og adlaw sa mga santos og adlaw sa mga kalag. Aber ko na be, unsa may bersikulo ana. Naagali mo, bisag usa lang ka bersikulo, karon dayon mo biya ako sa pagkakatoliko. So, mao na. Ato po ka saksi niyo ba? Pasaylo alang yung kunin nyo ha, pero dili na ako intensyon nga pasakita ng yung kasing-kasing. Hinoon, dili man tanang sakit makadaot na to. Na may mga sakit kinahanglan dawaton na to. Pras anang bakuna sa bata, sakit na, pero kinahanglan dawaton. Injection na to, bakuna na to, sakit na, pero kinahanglan dawaton. May himong kining atong tulumanon ron, sakit ni, pero kinahanglan dawaton kay kamatuuran. Kamatuuran. So, mauna nga, saksi niyo ba? Sige tag paninglan og teksto asa man na sa Biblia Veritas. Balos po ko. Yung gitudlo po ni ato ni Bacalson ako. Yun siya nga. Kanag mutubag galing kag dili Katoliko nga gamay ra imong oras. Narang sampol makatagbo ka sa barbiruhan ba o diya sa eskina. Pagtuon og kanang short apologetics, kanang mubo nga response nga unto pod. Saon man na attorney. Insya na ni, kung nagalimingon nga, asa mabasa sa Biblia nga, kanamingon nga, walay purgatorio. Kanamingon nga, walay purgatorio. Pwede ni mo nabalihon po pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga walay purgatorio. Christmas pod. Okay, asa mabasa nga magsaulog o Christmas. Pwede ko na balihon pod nga asa mabasa sa Biblia nga dautan ang pagsaulog o Christmas. Pagbalira ko nun mo sa pangutana, kapuntos na ka. Di nakakinahanglan mong kutlo pagalig teksto sa Biblia. Sakto pod. Okay. Ako naman yung gitudlo diri ninyo. No? Iyon siya nga nung gitudlo naman na ni mo Veritas diya, maatikan na ka na. Bahala na, di man ipang hinakog ng kuha na apologetics para manistanan. No? Para manistanan. Na may gatex di ay tuod diri. Taysa na ay gatex sapit na no. Okay. Nag-text ag sa ulingan natong igala no o asip di po ingon diri o si nganlan lang nako ka Brad no di man siguro ka kuan. Brad Jerry nalimot ko sa apelyido. Brad Jerry sa ulingan. Iyang text message nako, morning Brad, praise God brother, nindot kaayo ay imong topic karon. Pakusgan ako radyo diri na minaw man good saksi ako silingan na animo ang Holy Spirit guided ka bro. Kay lakoy sipyat minaw nimo God awa ko na si sipyat minaw na diri tong programa. Salamat kay Brad no. Okay. Nainomdom po ko atong taga Davao nga nag-message nako. Inanay po yang gihimo. Ya galing gipang download na atong programa sa YouTube ug kanang nasa kong website. Then iya ding ipa-play dito sa ilang balay then ipakusgan jud ko ayaw pud taon suko na nimo diha. Okay. Bahala na ko no. Iyang gipadungog. Paras po ato dayang OFW na kung ako malimot si Rixter Bakalan ba to? Brad, kung makapaminaw ka ani, akong himuong example imong giistorya nako. Mao po iyang gihimo dito sa iyang gisakan. Atong mga programa iyang pakusgan magminaw siya kay naaman sa pikas kwarto ko no naamay mga dilingon nato pod. Ingon siya. Okay, so dili ba ni ingon pag unsa no nga ato ning giaway-away na to, dili lang kay ato ning kuan diri nga
mutahod man putag explanation sa ubang mga dili Katoliko. Then hangyo lang putag nga paminawa po ning atua. Okay, then timbang-timbangon na to. Oh. Okay, so wa naman ko igong panahon, no? 5 minutos na lang nahibilin. Dayon nagtuon man ko nga di na ko hutdon yun. Ug ayon ning kuan oras. Parang ang istasyon pod makapangandam og ayo, maka-feed pa og mga kinibang mga advertisement o mga pahinumdom before sa next program. Mao na nga di lang siguro nako sa ipadayon tung uban nga kinahanglan nako sigutan. Ang mahitungod gyud sa pagsentro sa purgatorio, paminaw ninyo sunod Domingo pohon, no? Atong sigutan pag-ayo ning purgatorio, no? Unsay panudlo simbahan ani? Og kuan lang siguro atong ipasalig ninyo practical apologetics, kay kung inyo kung pangayuan og scholastic apologetics di ko pasalig pa ana kay kulang pa kog nabasa, no? Daghan pa kong mabasa, no? Ito galing naghatag na kog Bible commentary ni St. Jerome, wa pag na ko gyud mabasa, nasugdan ra nako. Diyan wa pa nako matiwas kay daghan pa kong gibasa, no? Daga church history kulang bagay kog nabasa church history mo nang I rate myself as an apologist. Murag dili jud ko scholastic apologist pa, no? Kuan lang practical apologist. Practical apologetics sa akong medyo nakatunan. Daghan mong guning field sa apologetics na scholastic o practical. Mahimo kibalutaan na tanan, parang kuan jud ta sa military pa, hitsas tag mga armas. Okay, hitsas tag mga armas. Kining mga armas na to dili ni pangpatay o kinabuhi sa tao, kundi paghatag ng kinabuhi sa tao, o dili lang kinabuhi diri sa yuta, kinabuhi para maandam pagsulod ngadto sa kingharian sa langit. So wa naman tay igong panahon, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Ayaw kalimti nga kining tulumanon de veritas usa lang ka instrumento. O ginaot nga ug unsa may na padayag nato dinhi nga makadaot, ayaw ninyo iapil. Kadturang makaayo kaninyo. Si Veritas wala magpasiatab nga tanan yang sulti puros husto. Ako nagtuo nga tungod kay miyembro ra ko, dili gali ko apil sa magisteryo, posible kong masayop. Pero kung ang akong mga gipanulti dinhi gikan sa atong magisterium, opisyal nga mga magtutudlo, ang inyong gituhuan dili ako kundi sila. Hangtod sunod Domingo pohon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa akong mga amigo diri sa technical side, Danny Lu Tax Ilumba, si Ruji, basig na si Ruji po, no? Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.